Mga igsoon, mga anak sa Dios. Kung kamo gani makaadto sa probinsya sa Quezon, didto makit-an ang bukid sa Banahaw. Mount Banahaw nga giila nga dalangpanan inigabot sa panahon sa Semana Santa. Gani dili lamang mga Katoliko ang mangadto didto apan nagkalain-lain nga mga tinuuhan. Usa niining mga tinuuhan mao ang Rizalista. Sila na nagtuo nga si Jose Rizal wala namatay sa Bagong Bayan kundili buhi gihapon og nibalik lamang sa langit. Of course, ang Katolikong simbahan wala miila sa Rizalista isip Kristohanon nga sekta tungod kay si Kristo ra gyud ang atong manluluwas. Kining pagpaabot sa Mesiyas o manluluwas usa ka dakong butang nga gihinam-hinam sa mga tao sa panahon pa sa Biblia. Sa panahon nga ang Mesiyas niabot na, naunsa ba nga wala usab siya nailhi. Gawas niya adto mga taong nagbaton og hugot nga pagtuo og nakakita nga si Jesus mo ang tubag sa ilang mga pagampo. Sa panahon ni Jesus daghan pong mga dili tinuod nga mga propeta ug mga nagpaka aron ingnon nga Mesiyas aron pagpakita nga sila pod gipadalas gikan sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon usa ka pahimangno gikan kang Hesus. Pagbantay kamo sa mga mini nga mga propeta. Muana sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lobo. Kini nga pulong ni Hesus, dili lang ni pahinumdom sa ila kaniadto, kundi para sa tanan usab kanato. Unsa may makutlo nato ani nga pahinumdom. Unang punto, ang Kristohanong kinabuhi mailhan dili lang sa istorya kundi sa bunga. Ang Kristohanong kinabuhi dili sukdon sa kadaghan sa imong gisulti, sa kaanindot sa imong pagwali o sa kailado nimo diha sa publiko. Ang tinuod nga pagsunod kang Kristo masinati sa bunga nga makita sa imong kinabuhi, sa imong maayong pamatasan, sa imong relasyon sa uban, sa imong kakugi sa pagserbisyo, o sa imong kaayo nga walay pagpaka-importante. Sa Matthew 7:20 niingon si Jesus, "By their fruits you will know them." Pinaagi sa ilang mga bunga kamo makaila kanila. Ang bunga nga giisgutan dinhi dili perfect o perpekto nga pamatasan kundi mga timailhan sa presensya sa Espiritu Santo. Pagka mahigugmaon, pagka malipayon, pagka malinawon, pagka mapailubon, pagka mapuanguron, pagka matinud-anon, ug pagpugong sa kaugalingon. Ang pagka-Kristiyano dili lang kutob sa pagpanulti apan pagkinabuhi usab sa unsay giwali. Ang bunga mo ang preba nga buhi ang atong pagtuo. Kung ang tanom buhi, mamunga ni. Apan kung ang tanom laya na, bisan pa og taas ni, dili ni makapamunga. Mao usab ang Kristiyanos. Ang tinuod nga Kristiyano, mamunga bisan sa kalisod, bisan sa kasakit, bisan sa pagsulay. Ang hagit sa Ginoo mao kini, dili lang ta mahimong magwawali sa pulong, kundili magpuyong nagkinabuhi sa iyang gugma. Sa atong pamilya, sa atong trabaho o sa komunidad, mailhan unta ta nga Kristiyano. Dili tungod kay Kristiyano ang atong sinina o nabunyagan ta, kundili tungod kay Kristiyanos ang atong pamatasan. Ang Kristohanong kinabuhi, mailhan dili lang sa istorya, kundili sa bunga. Ikaduhang punto, ang Kristohanong kinabuhi nanginahanglan og pagpamalandong aron mailhan unsay maayo, unsay dautan. Ang Kristohanong kinabuhi usa ka panaw nga puno sa daghang pagpili. Ug ang matag pagpili nagkinahanglan og pagpamalandong. Ang tinuod nga pagtuo dili lang paglikay sa dautan kundi ang matinud-anong pagpamati kung unsa ang kabubuton sa Ginoo sa matag sitwasyon.
sa atong kalibutan karon, kinahanglan ta og maayong pagpamalandong. Kinahanglan ta og discernment aron mailhan kung unsay tinuod nga maayo ug unsay tinago nga dautan. Bisan pa og nindot ni tan-awon. Sa Romans 12:2 giingon, "Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will." Ayaw kamo pagpadala niining kalibutana, kundili pagbaton kamo og kabaguhan sa inyong hunahuna, aron masayra ninyo kung unsay kabubuton sa Dios nga maayo, makapahimuot og hingpit. Pananglitan, sa social media usahay, wala na tay panahon sa pagpamalandong. Ang daghang mga komentaryo, ang daghang mga reels, ug ang mga daghan kayo nga mga posts, mahimong maka-impluwensya sa atong desisyon, ug usahay by impulse lang ang atong reaksyon. Walay pag-ampo, walay pagpaminaw sa konsensya, walay pagpangayo og giyag gikan sa Ginoo. Dali ra kayo ta karon mo react kaysa mo reflect. Mo komenta bisan walay klaro unsa gyud ang tinuod nga konteksto. Mo share ta og impormasyon bisan wala tay klarong source. Mo bash ta sa ubang tawo online bisan wala nato tan-awa ang mas lawom ug mas lapad nga kahintang. Mema lang, may masabi lang. Para lang naay makontribute sa discussion. May masabi lang. Discernment is often set aside in favor of quick judgments. Ang Kristiyano kinahanglan na ay pagpamalandong. Dili lang kung mag-ampo, kundi bisan sa pagpindot sa inyong keyboard. Ang pag-discern sa hustong buhat, mas importante pa kaysa pagdaog sa debate. Ang pagpamalandong, mas bililhon pa kaysa kusog lang na tingog. Ang Kristohanong kinabuhi nanginahanglan og pagpamalandong aron mailhan unsay maayo, unsay dautan. Mga igsuon, mga anak sa Dios, atong angkuno na lang gyud nga daghan sa atong mga desisyon karon gihimo lang pinaagi sa impulse. Kanang atong pag Shopee, kanang atong pag Temo, kanang atong Lazada, impulse. Dali ra ta pud mo comment bisan walay kahibalo sa konteksto. Impulse. Apan gitawag kita sa Ginoo nga magpuyo sa kahayag sa pagpamalandong. Discernment. Nga buhaton ang maayo, dili lang kay tungod maayo tan-awon, kundi tungod kay kini uyon sa Dios nung kabubuton. Magpuyoon ta kita nga matinud-anon sa pagpamalandong. Magampo o magpaminaw sa lihok sa Espiritu Santo aron ang atong mga pulong ug buhat mahimong tinubdan sa grasya ug dili sa kadaot. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.